Mga katauhan, diri sa Barangay Mabulo, atong iboto sa pagkakonsehal. John Ray Yap, buutan, pugian ug masaligan. Si Konsehal John Ray Yap na ang atong butuhan, sa katauhan nagmahal ug gandam nga motabang. Galing pangitaon kung kinahanglanon, ang pagtabang sa tanan sigurado nga unahon. Konsehal John Ray Yap ang atong butuhan, abdi ko pugian ug galing maduhulan. Konsehal John Ray Yap ang atong iboto, ang Mabulo muasin sa iyang serbisyo. Bisag wa pagalingkod ato nang nasuwayan, pagbagyong udit daghan ang natabangan. John Ray Yap ang atong butuhan, John Ray Yap ang atong iboto. Nindot ug mga plano, priority trabaho diri sa Mabulo, kita mo asinso. Si John Ray Yap na ang atong iboto, siya ang konsehal nga amigo sa tanan, maduulan sa bata man o sa tigulang. Wala gyud gipili, andam tang serbisyuhan. Yeah. Iboto Konsehal John Ray. Dili na to kalimtan, John Ray Yap ang butaran, kaya andam tang serbisyuhan o grabe ka kugihan. Si Konsehal John Ray ang higala sa tanan, wala siya gipili, bata man ug tigulang. Konsehal John Ray Yap ang atong iboto, ang Mabulo muasin sa iyang serbisyo. Konsehal John Ray Yap ang atong butuhan, abdi ko kugian ug galing maduhulan. Konsehal John Ray Yap, butan nga tao diri sa Mabulo, ato siyang iboto. Livelihood ug employment iyang ipatuman, ang Barangay Mabulo iyang serbisyuhan. Iboto Konsehal John Ray. Konsehal John Ray Yap ang atong butuhan, abdi ko kugian ug galing maduhulan. Konsehal John Ray Yap ang atong iboto, ang Mabulo muasin sa iyang serbisyo. Konsehal John Ray Yap ang atong butuhan, abdi ko kugian ug galing maduhulan. Konsehal John Ray Yap ang atong iboto, ang Mabulo muasin sa iyang serbisyo.